Common Bible, akong basahon, okay ra Mr. Moderator? Ka-time ha? Okay ra, affirmative side. Kay gipasanginlan ko niyang gilipat-lipat ko ng mga tao kay walay pulungalan. Akong mabasa diri ha, kaya akong pasanginlan ako may pulungalan. Pinadayag 13:18. Kay matud pa niya ako na pulungalan. Niya bisan pa ko'y pulungalan kay title mo salabuton kini ang maalam. Makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Imo kong pasanginlan nga nagtumo-tumo kay way ngalan. Ha? Wala dito na basa. Okay. Panaplan. Okay. Pala pangutana. Balik ka tayo pangutana. Wala na. Hindi sa King James Version. Mr. Moderator, kadyan, agad. May objection. Negative side. Objection. Evangelist na yung objection. Objection ni mga affirmative side. Di na siya mubasa pa diha kay mangutana ko paluak. Dili, Palong, ako lang madlok na ka pangutana? Dili, ako laro mga tabla. Di, wala, dili ko. Di ko masukat tabla. Ay, nabasa. Ako ngayon. Paluak pangutana. Wala ko eh. O yun, madlok ka pangutana. O yun ka, nga ang babasa diha, ngalan. Tao, ngalan. Okay. Dili ari numero ipapinta numero sa manang papintas. Pero sa imo diha, Okay. kay ngalan. So, Bilang. okay. Kay sa usa ka tawo man. Sa to pa dili singular. Kinsang santo papa kung mayong kag usa ka tawo, kinsang santo papa. Wala may mag-mention ng ngalan sa So, o yun ka nga ning basa mo ana nga wa mo kasabot. ang ipasabot sa Akong pangutana, kay di man ka katres og kinsang nga tawana. Abisag title na imo. O yun ka nga nagbasa mo ana wa mo kasabot. ang rumbo ni go dili man ni imong tao nga nahimong papa diha. Di dili ka. Ang Matod pa niya, ang rumbo dili man nga tawo na imong papa diha. So o yun ka nga sayop ning iyang libro. Dili ang ingon diha numero mapintas ng mananap. Lagi, ngayon ka, Mr. Moderator. Isa lang ka pangutana. Asa pa? Kung ang maong tao nagdalas kinaiya nga mapintas, una na siya na isa matawan. Last pangutana. Isa mapapahag na Last pangutana. Isa pangutana. Last pang ayaw. Ano pangutana? Ako may pangutana. Isa ka pangutana. Ako pangutana. Unsa nga libro imong gibasihan nga ang Vatikano mo deklarar og balaod sa dilo? Unsa nga libro? Great controversy. Libro, kanang amo ang libro ba? Lagi sa amo ang great controversy. So irin ko white god. Nadalag na sa dentista. Okay. So ayon ka nga walay mga sentaran kanabang dili bias ba? So ayon ka nga wala sa mga libros Katoliko nga nag-ingon maabot ang panahon nga ang Vatican magdeklarar og sandilo o yung wala sa libros Katoliko. Wa mo ko mabasa sa imong mga libro. Okay. Okay. Anda ko maway busa kamo na minaw diha. Time na. Hoy na naupos na ang oras sa pagpangutana. Isunod na dahil na to ang rebuttal. Unawa na to ang negative side. Si Evangelist Perfecto Lubiranes. Evangelist, imuha na ang mikropono pag-rebat. Dili mo na ang affirmative. 5 minutos. Timekeeper, ready na ka? Objection Objection. Ingon sa dili day mo una ang affirmative. Sa balaod sa argumentation, ang last nga mo rebut ang affirmative, una ang negative. Di ba? Sa balaod. So kay mo man ay balaod, so mo na atong i-follow. So, Mr. Moderator. Timekeeper, andam na ka 5 minutos. Bueno, andam na yatag na itong mikropono sa negative side pag-rebat. Okay, mga suki na to kami na nung nagtanaw karon sa television o sa mga radyo nga naminaw sa radyo. Kini nga debate wala man ni himuha para nga magbihagay mentata. Wala pa ni himuha nga kini nga kinsay makadaog na. Agihimo ni para nga kamudihan naminaw makatimbang-timbang mo sa side sa Seventh Adventist o sa side sa Katoliko nga gidala sa CFD. Ang libro ni Ellen G. White, mga tagna ka na, doon ay mga tagna nga malabot pa, dili wala pa nitabo o malabot pa. Unya kay sumala sa episode 4:11 nga ang iglesia na ako kay manalagna busa ang Seventh Adventist nagigigamit sa Dios nga managna o magsulat og mga panagna sumala sa pananawon ng mga damgo
gisulat ni Ellen Goldwhite aron mahibalo ang kalibutan sa kinisikreto nga paagi sa yawa. Sikreto nga paagi sa yawa, unya kamo mahibalo mo, kamo naminaw mahibalo mo nga ang kalibutan karon nagsunod sa tama ug mali. Ang wala magtuman sa napulo kasugo nagsunod sa mali. Nga naman, ang tao nga dili mutuman sa napulo kasugo mupatay, manapaw, mangawat, magsasigbakag, mangilog o kasawa, nagsubay man na sa mali nga kinabuhi. Pero ang tao nga nagtuman sa napulo kasugo, Kasawag batanon, okay. nagtuman sa napulo kasugo, nagsubay na sa tama nga dalan. Dili mo patay, dili manapaw, dili mangawat, dili magsasigbakag. Unya si Ellen Goldwhite, nagsulti siya sa dakong away nga law is immutable. Ang balaod walay pagkausab. Ang Ten Commandments walay pagkausab. Unya nagaingon si Kristo sa Mateo 5:18, samtang mayuta o may langit pa, walay sayluan sa kasuguan, bisan kudlit, bisan tulpok, hangtod ang tanan matuman. Ang napulo kasugo, kung sabihon ninyo ang tanang relihiyon, ang 70 Adventist ra, nga pataas sa napulo kasugo, nga hangtod karon tumanon sa mga tao ang napulo kasugo. Gawas nga kita motuo ni Kristo, motuo sa Dios, kinahanglan kita magtuman sa napulo kasugo o mauna ang gipadako ni Ellen Goldwhite nga sa ulahing mga adlaw dunay pamaagi ang gobyerno o ang relihiyoso nga pundok nga usahon ang gobyerno o ang relihiyon, ilang i-impose ang adlaw nga gipadako sa usa ka relihiyon nga mao ang Sunday. Busa muna ang Sunday law. Mohinungdan nga sa dakong away nga libro, kung inyo nang basahon, daghan diya nga nakonverter na himong Adventista, nga mga huwis, mga abogado, mga senador, uban pang mga maalam mga tao, kaya nakasabot sila nga ang dakong away nga libro, future ka na. Doon ay mga umalabot diyan nga mga tagna, nga wala pa mahitabo. Kunya karong panahon na, natuman man karong panahon na nga, daghan ng relihiyon nga wala na magwali og napulo kasugo. Mismo gali ang Katoliko, wala na nagwali og napulo kasugo. Ang Exodo 20, wala giwali sa Katoliko ng Exodo 20 nga tumanon ng Exodo 20. Ang 70 Adventist ra. Nga naman, kahit kung ilang iwali ang Exodo 20, naaman diha ang alay papahulay. Nga mato pa ni Kristo, Mateo 19:17, kung gusto kang musulod sa kinabuhing dayon, bantayi ang mga sugo. Busa ang 70 Adventist na pasidaan sa mga tao sa kalibutan, nga mahibalo aron kita makasulod sa kinabuhing dayon, atong bantayan ang napulo kasugo, ug mao na ang gipadako ni Ellen Goldwhite nga naay Dios, naay napulo kasugo, unya napoy aday papahulay. Unya kung i-impose na ang Sunday law, magpili mo diha, ato mamumutuman sa Sunday law o ari mamumutuman sa Sabbath law. Ikapitong adlaw. Busa, umulabot ang panahon, busa kamo na may dada, bisa kini ka mga CFD karon. Muabot ang panahon nga mupili ni sila. Pag-abot na sa katumanan stagna nga ang Sunday law ipatuman na. Busa kini mga CFD. Oras na. Hoy no, naupos na ang 5 minutos pagribat sa negative side. Isunod na to ang pagribat sa sulod sa 5 minutos ang affirmative side. Andam na ka, timekeeper? Bueno, andam na timekeeper. Ihatag na to ang mikropono sa affirmative side. Bueno, sa di na ko langanon, salamat kay Mr. Moderator, Brother Nel Palanas, atong timekeeper, si Brother ni Hilary, pinangga na kong katbang, si Brad Perfecto Ramirez, salamat kayo. Di na ko dugayon ang iyang gingon, nga matod pa niya ang modeklara ng Sandilo. Kana ilang libro nga Sandilo, ato pa ng 2000 kuno nga modeklara ng Vatican. 2000, 2000 na? 2000? 2019 na lang, wala. Bakak na! Kailangan ang panghadlok atong 2000 nga ang Vatican magdeklara na 2000, year 2000, nga ideklara sa Vatican ang Sandilo. Pero wala, 2019 na. So, nadala mo kas bakak de eh.
Ilang ingon ha, katawa lang akong pahat pa nga. Medyo, nabooking sa pagpamakap. Kaya wa man ginatuman, kaya ilang kong gideklara 2,000. Budeklara na kunong Batikan o Sandilo. Malabot pa eh. Unya, 2019 mo ron. Malabot pa. Pirting na kuwas bakak yun. Akong hangin mo, hawas sa distawin, taktan mo kang Ellen Goldwhite. Unya, lain pang bakak. Imbis si Ellen Goldwhite na akong ingog mini, napil niya akong katbang. Ganun man, gawas nga namulong, way basianan. Ang ipatay ko no sa Papa, 50 million. Pero matod pa sa Spain Grand Inquisitor sa niatong 1480s, founded by King Fernando and Queen Isabel sa Spain ha, but not controlled by Pope at the time, controlled the Jews and Moro without converts into Christian. O niya, pilay na patay, matod pa sa referensya, niya, kuandra, 20,000. 20,000. Ang mga 50 million! Na! Ha? Oh, kaya dyan, inquirer. Ang iyang gigamit ka ni inquirer, nga nangayo ang Santo Papa pasaylo. 50 million. Matapdan mo kang Ellen Goldwhite ka baka ko, no? Ang sa record is 20,000 ra, 20 mil. Ang yang gilitok ka niya, kaya na-chismis of 50 million. Sa inquiry mo na. Hala! Manglibarot man akong balipo ni mo, natakdan man ito iliwan na magakong minigay. Ay! Oh, oh. Natakdan yun ay, no? Magkapanakod yun ay na si Ellen Goldwhite, no? Oh. Magkapanakod yun ay. Kanya, matod pa niya. Nga, ako singi pangutana. Ay, kalain ha? Amigo ko ta. Matod pa niya. Sandilo. Hagbay rin bisag basahon ato pa ning 2,000 ilang gideklarar. Wala gyud. Dakong bakat. Natakdan taon. May pagmuhawa ka diha kay lika ang bakakon ra ba pinareg 20 Gis. Linaw gyud na kalayo. Malakot mo na. Ha? Linaw na kalayo. Unya, ako siya pangutana. Uyon ka nga ang matuod na propeta mabasa sa Biblia. Naglisod nito bagon. So, man kuno pa matuod. Mabitaw. Mayutana ka ba? Kaya mo man itapit ko. Kaya di gid siya makatubag sa Ellen Goldwhite. Di mabasa sa Biblia. Ha? Wala nga. Ang akong binangga, wagid kaniga sa problema. Ningabot og adlang papahulay. Unya minsan nga, wala ba sa 100 controversy ni Tata ng adlaw? Ala maghisgot ko adlang papahulay nga akong tema si Ellen Goldwhite mini. Oh. Mo ba? Naman diri sumpay Bralones, mabot man ta ko adlang papahulay. Napagani larawan diri. Ha? Napadiri nga pasangin Ellen Goldwhite nga ang Katoliko nag-adoration nagsimba gyud images. Kanang pulong adoration latria nga ang larawan gyud may gisimba. Usa man katingmo tumo sa balanon kidi man ang mga doktrina. Naman diri adoration. Oh lagi di tumo-tumo. O dili man ang doktrina nagtaampo mig nagsimba mig larawan. Ang among veneration man di man adoration. Ang adoration mo nang namit adoration chapel, mo nang ang Blessed Sacrament diha walay larawan. Tumo-tumo gyapon Napo diri adlang papahulay nga deklarar ko no Sylvester uno nga Sylvester uno pa ha. Nga ang sandilo niya sa wa pa kuno na. Ang pasangin nila diri sa libro si Sylvester uno magdeklarar og sandilo. Ay ang gingon ron wa pa kuno na matuman. Pero nana diri deklarar kuno sa Santo Papa. Perting makaka gini. Oh. Nagani ko. Oh, bisan pag imo ning basahon ni akong kuan nga dokumento si Sylvester, mabitaw to nga di lang sa kumutas adlang papahulay, focus ako. Nga dokumento, wala gyud dekreto si Sylvester uno, Pope Sylvester uno. Nga mo deklarar sig sandilo. Tumutumo gyapon. Grabe gyud ka bakakon yang akong pinangga dahil natakdan ka oy. Last day. Sa last days. Bakakon gyud oy. Sa last days. Bueno, ating unahan. Sorry kayo ha. Okay na ko. Sorry kayo. Mag-amigo ta. Okay. Ang amahan, ang Yawa, San Juan 8:44, ang amahan sa bakat ang Yawa. Uni ang librong Ellen Goldwhite, puro man ni bakat. So, way duha-duha nga si Ellen ang Goldwhite, anak sa Yawa. Dahil salamat, o daghang salamat ug hapon sa tanan. Bueno, diri na man ang friendly discussion tali sa
hutong sa Catholic Faith Defender, Brother Tata Rosal, o sa hutong sa Seventh-day Adventist ni Evangelist Perfecto Luberanes sa Mount Tima, pamatudan nga si Ellen Goldwhite, mini nga propeta, sumala sa Biblia o mga referensya. Salamat sa pagpaminaw mga igsoon. Okay, sa di pa ang reaksyon sa itong mga pinanggang bisita raman ni tagapagadian, kuhaan po ni sila reaksyon at mga kauban kay aron makabawi taon is kung nagmotor ni makabawi na sa gasolina. Ito tulungan ni sila. Dili ka Brother Nel, kay ikaw may mo angkor. Uli, ako lang i-acknowledge ang tanan nga na safety FB nga your sa FB ha, FB na to. Di na lang ako ni acknowledge tanan kay atong oras apitaman. Mangayo lang ko pasalamat niyo tanan ang tanan nakasubaybay sa DXFB. Unya atangin ninyo ni kay naputol man to gana kay nawa atong signal mo ni sumpay. Ako na pong hangyon si Brajiwan nga ipa-upload ni kompleto gyud. Sa YouTube apil ning sumpay aron naana po ni si YouTube katong atong diskusyon atong miagi bitaw nga ni pamatuod lang ka nangutana ko nimo nya ning dagan ka wa ka ni human. Problema na. Basta Naana po to sa YouTube akong isubay 300 ka pina ang viewers ganiha. 300 ka pin. Basta tinapusbon. Walay. Kung si dagan diha. Dili wa gini rason nga kung uspon ano man. Kay kung usbon god. Ano man. Gitwis na. Kay ano man. Kay ang mga comment po nindot kayo. Nindot kayo mag-comment. Bueno, salamat kay Brother Luberanes ha. No hard feelings ha. Ang ato karong gibuhat. Sa ang resulta ni sumala. Ay gamit ang microphone. Ang ato karong gibuhat brata. Ang resulta sa umulabot mga adlaw ang tao magpili. Ahas na musilo sa Roman Catholic ba o sa Seventh-day Adventist ba? Kay kini duha karong kapundok, mura ni pundok kang worldwide. Ang ubang pundok mga singit-singit na na. Okay. Mga pundok mga bulak-bulak na kalibutan. Kini daw kapundok SDA o Katoliko mo ni ang rival yun, Sabat and Sunday. Okay. So, matod pa niya kaning duha kapundok mo ni Ang rival. rival yun. Pero iya ang gingon na tumyagi nga ang SDA miipon ra ni atong 1863. Wala mo ipon sa Sibitan. Wala mo ipon sa Katoliko. Dili. Bitaw nang Ang ako. Ay, Brother Lloyd kadto lang ha. May ipon Lagi. lang sa original Lagi. nga Lagi. katawan sa Ginoo. Lagi. Pero akong ni ana man kabe, lingkod sa ang Katolikong simbahan kinsay founder. Di lang ko mo sulti kasi founder. Wa, oyan daw wata ka balo. Ako isulti karon. Kadyo lang. SDA o Katoliko. Di, kadyo lang. Sabat ang Brother Luberanes, kadyo lang. Nahibalo ba ka kinsay founders Katoliko wala? Di lang ko mo sulti lagi na. Pero- Kaya inyo man na pundo ko muli bahala kasi founder na. Basta alam na mo among gituan nga ang worldwide nga iglesia Roman Catholic ug Okay, sir. Mo ni ang worldwide. Okay. Mo ni ang rival Salamat and kay Sunday. Brother. Sabat ang Sunday. Okay. Wala. Atong may aging Domingo discussion na po na sa YouTube. Ha? Na sa YouTube. Gi-upload ng Brother J1. Gi-confirm ni Brother Luberanes nga ni tapo lang ang sa matuod nga simbahan. Matuod nga iglesia ni atong 1863. Mo nang niya wa pa sila katapo, wa pa sila kaluwasan naman na. Na naman na sa YouTube. Dili. Karon, ang atong pangutana lang. Kaning matuod nga simbahan ngayong gitapuan. Uyon kang mo ni tinuko ni Kristo. Mo nay ang original nga katawan sa Ginoo sukat pas karang tugon hangtod panahon Lagi, ni Kristo. ang ako lang pangutana. Mao ba ni tinuko ni Kristo? Sukat sa karang tugon hangtod panahon ni Kristo naay katawhan sa Dios. Lagi ang ako pangutana. Ang katawhan Kadya sa Brother Diyos. Luberanes ha. Wala gyud ko nangutana nimo sukad ang tugon hagbag-o nabay katawhan sa Dios. Ang akong pangutana lang, ang tinukod bang Kristong Iglesia, uyon kang mo ni matuod nga simbahan. Ang tinukod ni Kristo ni Iglesia mo ni matuod ni Okay. simbahan. Unya, Ang akong pangutana. Tudlo ka matuoran. Okay. Ang akong pangutana kay ang tinukod ni Kristo nga simbahan mao man ang matuod nga simbahan. Ang akong pangutana, ang simbahan Katoliko matuod dili. Ang simbahan Katoliko kung moangkon mo nga kamo mo ay gitukod ni Kristo di ko matuo bakit na. Okay. Kay dili man ni tinuod kinsay founder simbahan Katoliko kay di man din ni tinuod. Ang pag-angkon lagi nga kamoy tinuod. Di ang akong pangutana. Dili. Kinsay founder simbahan Katoliko kay di man din ni matuod. Sultis mga tao kasi founder ay ko masultiya. Kaya ang Biblia, ang founder sa tinuod Okay. so ang founder sa tinuod nga relihiyon si Kristo man. So ayun kang kung moangkon mo nga Katoliko, Okay. oo ang gitukod ni Kristo, Okay. pamatunay Sir. nga sila mo So ayun kang nawa ka kabalo. Kinsay founder Dili Katoliko? ko ang ako dahil nga debaluan no nga ang founder sa matuod nga katawan ni Dili ka Kristo, lang Brother Luberanes. ang founder sa Sultihin na matuod kadya nga katawan. kadya. Sultihin na lang ang mga kadaghanan din.
Nahibalo ba kung kagkay sa founders Katoliko? Wala. Sulti lang sinood. Hindi man ka na bubukson. Yes or no? Ikaw na linibalo yan, ha? Ano ibalo? Huwag mo ko Wala nibalo. na. Wala Huwag mo ko ka nibalo nga ang founder sa Roman Catholic Church, si Kristo. Okay. Ako nibalo. Wala ka balo. Ako nibaluan. Ang founder sa tinuod nga iglesia, si Kristo. Okay. Ano, muna. Lagi ang akong pangutana kay ang Katoliko di man din ni tinuko ni Kristo. Kinsa di founders Huwag Katoliko? mo kumain mo nga din tinukong Kristo. Ate! Ang akong imo, si Kristo na ay iglesia yung gitukod. Oh, kung inyo ning ang kunon, bahala na mo basta kay si Kristo Okay. na iglesia gitukod. Okay. Kunya ang iglesia gitukod ni Kristo sabat keeper. Okay. Sabot ka. Sige. Sabot ka na. Nagsabot ko. Ah? Kacat lang. Muna diha. Wala ko ba? Ay, lang kahit lang. Mo lagi mo lagi. Okay. Basta ang iglesia gitukod ni Kristo sabat keeper. Kaya ang naglubong ni Kristo, sabat keeper man ang naglubong ni Kristo. Okay. Sa to pa ang iglesia gitukod ni Kristo sabat keeper. Ade, dagan na lang Kung kami. Kung ang kuno ninyo, kamo ka nang gitukod ni Kristo. Pamatod eh. Akong pangutana na lang, kiniabot ang bukag sa Batkeeper. Dili, muli Kinsay naman to. nagpatay sa mga... Muli naman to ko. Muli na ka? Bukan naman debate. Oh, sige na lang, uli na lang. Muli Kay... na lang ko. Bahala mo kung labahan niya. Ha? Bahala mo Ay, kung labahan. balik-balik niya, ha? Imo kung labahan niya. Talikod ako, bahala na. Okay, ano na lang, sabot ang bukas sunod domingo. Ha? Ako na pong pamatudan nga ang founder sa SDS, Ellen Gulwet. Founder sa SDA. Ellen Gulwet. Kanang founder nga... Dili, problema na ako Dili, na. Ako na ng problema, ayaw mo pong problema, unsaon ni mo pagnigar. Ano na lang? Problema na ako na unsaon ako pamamatod. Kaya di man ko kakapamatod Kay- nga, kaya kaya di man ko kakapamatod nga ang SD tinukon ni Kristo. So akong pamatudan nga SD tinukon ni Ellen White. Dili ka magproblema ka ako ng problema, burden ako na unsaon ako pagpamatod using Kung- the standard mga references, Kung maingon ka nga ang SDA tinukod ni Ellen White, di ko musuko ng debatihan. Adi ka mo so. Oh. Kaya kamong gituan si Oh. Eden Goldwhite maulay Okay. balik sa kamaturan ngadto sa mga katawhan. Kaya di man ka musukol, akong pamatudan nga si Ellen Gulwet founder, ang akong pangutana, kinsa man di founder sa SD? Kaya di man di si Ellen Gulwet. Ang kanang founder galing nga medyo nagtudlo sa balik sa Bible. Daghan man sila. Ano lang, so yan ka nga si Ellen Gulwet, dili pang, wala founder ang SD? Si nagaingon dia si Ellen Goldwhite is a co-founder, one of the founders, Founder lagi. co-founders. Pero ang sabot na mo sa founders ko, nag-introduce back to the Bible, Okay. nagtudlo sa balik sa kamaturan Okay. mo na ang founder. So, yun ka, Brad Loranes. Dili kay gitukod ang iglesia. So yan ka, Brad Logranes, nga ang SD na rehistro sa SIC. Naristo man ang Okay. So, o yun po ka sa balaod sa SIC, nga ang primary nga mo pirma ang founder sa balaod sa SIC. dito sa Dinero Conference, sila So yan ka sa balaod sa SIC, ang primary nga mo pirma basta magparehistro ang founder sa mga pondok. O yun ka. lagi nga ang nag-introduce na punduka mo na Okay. So, kung yun ka nga si Ellen, so, sa inyong pa ipasabot nga founder mo gatuko sa simbahan, di ko matuwa na okay. kaya mo na Sige lang. ipasabot. So yun ka nga si Ellen Gulwet nagparehistro. Usa siya sa So yun ka nga si Ellen Gulwet usas may pirma. sila lagi sa unang panahon sa Dinero Lagi o yun ka si Ellen Gulwet usas may pirma. Ilang O di founder. gatukod sa simbahan. Gatukod dili man ko man magitukod sa simbahan. Basta dili siya musukol nga akong pamatudan nga si Ellen Gulwet founder sa SD ha. Ingon na sa di siya musukol. Founder lagi ka na iyong itukod nga Kayo- magitukod sa simbahan. Nindot kay natima kay og tinuod gina og bakak ni ako musukol siya. Kaya di siya musukol, tinuod yun na akong pamatuod. Kaya di mo siya musukol. Di, ako dinisyo ko lang niya. Alam imong matuod nga si Ellen White magkatukos sa Lagi simbahan. na to, mo bitaw na yung mga Pero akong kung tima. ingon ka nga si Ellen White mo nag-introduce sa kamatuoran. Okay. Usa siya Okay. introduce kamatuoran. Lagi. Busog-busog ko ka na. Lagi. Nga, ayaw mo pa ba, ako babato Broad man guna, di man na siya specific God. Okay, Broad man na. nga founder mo, yung katukod mo, yung Broad. napahita, lumuto na. Broad man guna. Lumuto na. Ang ako lang doon nga. Ilan las mga tao Meaning, na. karon ang gikumpirmar nga dili siya mo sukol na ko debate kung akong pamatudan nga ang founder sa SD Itukod si Ellen Gulwet may founder. Kaya di man siya musukol, meaning ang akong pamatuod tinuod. Kaya di siya kaya niya suklan. Dili ko. Oh, di ba? Dili, ano, dili. Kaya og dili tinuod yan ang suklan. Dili ko musugo na kay di ba na mo Ah, tutuin na okay. si Ellen White mo Okay. gatukod. Sige.
Mabitan ang problema na ko ani kung dili sa Illinois lagi kinsa di founder. Dili imo na pabatod Kaya di mo ano. po si Kristo. Pabatod noon nga ang gitupo ni Kristo mao ang Roman Catholic Church. Ah, Sa wala. panahon ni Kristo. Ano naman ko Wala, wala. kasi ako na pamatudan. True church na po. Nga Wala ka kadibate pabatod na. wala. Okay. Pabatod nga si Kristo gatukod ang Roman Catholic Oh, Church. ako pamatudan. Sa Matthew 16:19. Ay, ang ako din kadibate na si Brad Muhammad Ali Tumaranga ang imam sa Dili ako. sa Islam. O niya nanapot to si YouTube ron. Oh, Brother Nel Gabon. Nanapot to mo doy timan amo. Kay may ang gusto kadi man sa kapamatod ng SDA tinukod ni Kristo o kag pumbalihon nga tinukod na li dapon sa musukol. Yan na lang kung gihagit nga akong pamatudan nga akong mamatod nga ang sibang Katoliko tinukod ni Kristo. Of course. Ha? Pinaka the best. Ha? Roman Catholic Church. Oh, Roman Catholic Church. Biblia referensya. Ha? Oh, kana yan. Oh. Oh. Ha? Nindot kali nga bihagay pod. Unta. Ako mapamatudan. Bihagay. Ha? Sugot ka bihagay. Dala ko bihagay kay namo ko bihagay nga madala ko diha dahil mahimo na kung baka ko no nang dili may bihagay. Sige, sige. Kayo, di ko kapamatud. Mag-SDA ko, pero magkapamatuod ko using the standard references of Biblia. Ana, di malas Dito kita. ka mo dawat usdita kay naghaman turman Ah, ng SDA. dili, habi nimo, ang doktrina sa SDA makalanag na. Yan na siyawa. Sinan ka. Dili makalanag. Sinan ka nga. Sinan ka nga. Makalanag oy. Sinan ka. Tuwa na. Mas maayo noon. Magdebate tag utros baboy. Otro ko na mas tayo. Kay wala to na po nabutang sa YouTube. Wala bitaw, wala. Oh, ato nabutang sa YouTube. Sunod. Okay. Ana na lang ha. Oh. No hard feelings. Baboy. No hard feelings. At ayun niyo, Domingo, basta wala lang kay Kwan. Sugar pas karang panahon no hard feeling. Kaya ganing, sanay perfect Rones, mura ranig ako pong amahan. Kaya sila pagkus akong papa, ano yung mga dungan tao. Ang ato diha ang naminaw lay mo timbang-timbang. Oo. Kung na Adventista mo balik sa Katoliko, Oo. naboy Katoliko mo balik sa Adventista, kaya ang tao ko na freedom of religion, Oo. freedom of choice. Kusa ang mga tao lay mapili asa man sila mahagi sa halapan nga dalan o dili higpit ka nang higpit nga dalan. Ang Seventh-day Adventist nagsubay mas sa higpit nga dalan. Ang Katoliko kasubay mas lapad nga dalan. Okay. Okay, salamat. Lain na po ng tumutumo. Natakda naman kita. Natakda naman yung pangiling gulo ito ay. Kabugay. Ingat naman po ka nga ang Katoliko nagsubay sa lapad nga dalan. Isdi sigpit nga dalan. Naman po na mabasa. Referensya ang Biblia. Tumutumo na po. So natakda yung pangiling gulo ito ay. Di ba? Katoliko ba? Matthew 7:13. Oh, lagi. Pero ano ang Katoliko, God? Di ba? Oh. Sige ta, salamat Sige, kayo. ha? Okay. So, yan eh. Sige na lang kami din kay aron Okay, matakdan ka na mo. ang tanan na binaw rin ang tanan na binaw daw, ay lang mo kinini ang lain na kay kami tata, dili sport na kami. Aha. O sport kami niya. Kamo ang amo ning gihimo para nga kamo di makapili mo asa mo pasilo. Pabilin mo sa Roman Catholic o ari mo sa Seventh-day Adventist o pabilin mo sa Seventh-day Adventist o madala mo sa Katoliko. Kamo na pili diha. Kamo na Kay pili. kami diri ingo lang mag-discuss. Okay, Pero so- ala nako by God's grace magpakamatay ko ilalom sa Seventh-day Adventist Church. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Basta kay ang pulong ni Brother Logrones sa atong yagi, mitapo ra sila sa matuod na simbahan 1863. Niya matod pa niya, iyang mama manalaptan, Katoliko, magpista sila, then magsagop pa siya tubig, ang mga misa nakauna, pero ning nakamatlang niya, naas na pulo kasugo, tahura imong amahan o ginahan, niya wala mitahod. Yung mga inahan Katoliko, niya siya nagsabadista. Mana ya? Oh ito. Sorry kay Brother Logrones ha. Pero saan to man nga ang kamatuoran sakit dawaton pero loyo na kalawasan sama sa kasama tabalan og epektibong tambal hapdos magina. Kaya sama tambalan og dili epekto mayong sa ning tambalan di man epektibo kay wa man hapdos. Pero hapdos gani kayo ang loyo ana ang dali nga kaliman. Sa mga pagagi ang kamatuoran sakit dawaton pero loyo na ana pinangga mao ang kalawasan. Munang ningon diha sa 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 10 ngadto sa 12, ang magadawat sa kamaturan maluwas apan ang magsalipway sa kamaturan silutan. O walay tinubdan sa kamaturan ang matuod nga simbahan matud pa sa ni San Pablo ng Timoteo 3:15, ang balay sa Dios sa buhi nga Dios mao ang iglesia,
ang haligi og sukaranan sa kamaturan o wala ang matuod nga simbahan nga gitugod sa atong Ginoo, mao lamang ang simbahan Katoliko. Dahil salamat og turnover ni Brother Nel. Salamat kayo. Niya na mga viewers nako. Nato dire na message